25 ka mga panimay sa Barangay Puertobello, lungsod sa Tudela ang gipailawom sa granular lockdown sugod kaganihang alas 12 sa tungang gabi ug mulungtad hangtod sa Setyembre 7. Mato ni Mayor Jojo Solante sa tigom ni atong Lunes sa Tudela IATF COVID-19 giuyunan ng sugyot sa Rural Health Unit human sa konsultasyon sa mga barangay officials nga ipatuman ang granular lockdown sa 25 ka mga panimay at bangsa eskwelahan nga sakop sa purok fire tree sa maong barangay. Kini gumikan kay sa maong dapit, tulo na ang namatay, duha ang kumpirmadong COVID positive, samtang usa ang COVID suspect. Gisiguro ni Police Lieutenant Andrew Rillanos, ang hepe sa pulis sa Tudela Police Station ug leader sa Tudela Lockdown and Extraction Team sa pagpasabot sa mga mulupyo nga apektado sa lockdown nga tuyo niini mao ang pagsanta sa padayon nga pagpanakod sa COVID-19 sa maong kutay sa mga panimay. Rasyonan sa barangay ug municipal government ug bugas ug mga tambal ang matag panimay nga apektado. Pinaagi sa barangay quarantine control points. Gidid-an ang mga mulupyo sa pagawas-gawas lang kung manugway sa ilang mga binuhing kahayupan. Gidid-an usab nga makasud sa maong dapit ang si bisan kinsa gawas lamang sa mga sakop sa MIATF, mga responders ug barangay health workers.